Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Niadtong higayuna ang mga tinun-an ngadto kang Hesus og nangutana, kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit. Si Hesus mituwag og usa ka bata og gipatindog niya sa atubangan nila og miingon siya, hinumdumi kini gawas kon mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako sa gingharian sa langit mo ang magpaubos sa iyang kaugalingon og magpakasama nining bata. Ug ang magadawat og usa ka bata nga sama nini sa akong ngalan modawat kanako. Matngunin ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa nining mga gagmayng bata, kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa akong amahan dito sa langit. Sa inyong hunahunaon sa may buhaton sa usa ka tawo kung kawadag siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero, iya gayong biyaan ang kasiyaman og siyam nga nanibsib dito sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga ini kakaplag niya ni ini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod ni ining karnero ha, kaysa kasiyam-magsiyam nga wala mawala. Sa mao nga pagkaagi ang inyong amahan nga tuwa sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa ni ining mga gagmayng bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga igsoon, usa ka malipayong adlaw nga Martes ninyong tanan, Agosto 13, 2024. Kining Ebanghelyo karon nga inyong nadungog, mao ni ang Ebanghelyo nga akong gibasa katong gawali ko samtang ako nagmisa sa Basilica Minore del Santo Niño sa Cebu nga na-viral pud katong gaingon ko nga si Santo Niño taga Bohol tungod atong kalamay tag 20. No, mao ning Ebanghelyo ha. Unsa may pinakadakong mensahe sa Ebanghelyo karon? Ang kinaiya sa pagpaubos nga gihulagway sa usa ka bata. Kining bata, tugod kamo naman mo mga bata, no? Naghantag klaseng bata, no? Na mga batang hinloon, na mga batang bulingon. Sa una sa gagmay pa mi, na mga batang gipangpuno, naghaputi-puti ani. Na mga batang ginuka, gikagid, labi na sa una sa among panahon, kami pa'y bata nga, way chinilas, o magduwa sa kabiyabasan. Mga bata na kami sa una, sa kami pa'y bata, mga bulingon may mga bata. Himion may mga bata, di pra na yung mga anak karon nga, ug mahimo pa isod sa urna tungod sa kaputi sa ilang panit. Kami sa naluoy in taon. Pero unsa may commonality nga makita nato sa kabata, ang batang gamay gyud mapaubsanon, masama sa giingon ni Hesus sa Ebanghelyo karon. Ang bata magudi pa man makasukaw nato, labi na kanang gagmay pa. Og imo ko nang ibalibag sa sagoy dag-anan nila di mao nakasukaw natog sumbagay. Di pa po nakamao, mugukod na to. Di pa nakamao manuntok. So, weak sila and fragile o sa in-English pa. Maunay kinaiya sa bata, tungod sa ilang natural nga kinaiya nga sila, huyang, o way kusog, way gahos. Mauta po na ang kinaiya nga atong batunan, atubangan sa Ginoo nga, di ta magpa-hari-hari. Kay bao man ta nga, huyang ta. Kay bao bitaw ta nga, watay igong kusog nga ikatugbang sa gahom sa Ginoo. Usahay bitaw, kabantay mo na mga sitwasyon sa itong kinabuhi nga magpatudlo na ito nga di dyan ita hawod sa tanang higayon. Di ba? Kabantay ta sa itong palibot. Tanawa itong mga sa unang panahon, tuuhan na ito, gitanaw na ito nga makusgan o gamhanan. Saan na maron? Gaduay na. Katong mga sa gamay patari, kusog mangulata, kusog mamirahay, kadlukan na ito sa plaza, wala na gipang ango-ango na ron. Gipang agak na, gipang wheelchair. Diyan mo juta ikapanghambog. Mga di juta angay manghambog sa kinabuhi. So, manghambog ka sa una ng mga titulo na to, mga diploma na to, mga awards na to. Summa cum laude ta, mania cum laude ta. Ako po na mga awards sa una ko rabang giprem, display sa bahay. Pero, ang ito hinumduman, inikatiguang na to, ang wanguho na ta, o anatay kangho, o di na magsilbi na to mga diploma, mga medalya diha nga usay amoy atong ipanghambog aron ipakita nga mas labaw pa ta kay sa uban. Kung pasidunggan ta, awardan ta, makadawat tag pasidungog, praise the Lord. Sa Ginoo ang tanang pasidungog ug pagdaig, kita mga sulugoon lamang. Padayon sa pagbaton og kinaiya sama sa usa ka bata. Daygon ang Dios sa tanang adlaw sa atong kinabuhi.